Ang gabi sa tanan, mga online viewers and followers nato sa atong FB page Panialang Dungi. Salamat sa Ginoo kay adlaw karon nga Lunes nakapahuway kita, nakauli kita sa atong dapit sa Pitugo sa Barangay Angilan. Ug niya kita karon sa atong kusina, sa atong balay, uban sa among igsoon nga akong gitanda, among gitanda ni Father Nilo. Nya naluoy ko kay pagtan-aw na mo sa maurang taon na iyang sudan, no? Sagbot mo siya ning sa ning sa sudanan nito. Bago rin taon o butag tinapaan tulingan pa ko rin iyang suwa ang di apo dire apoy paligsapon nga pilara po ning lugas, no? Loy pa rin tayo nga igsoon nga maurusag na puyo niya gahalin ta karon sa itong karaan nga abuhan wata mag palit o mga moderno nga pamaagi sa pagluto o mga moderno gamit sa pangkusina. Tradisyonal yun nga abuhan atong gigamit. Tradisyonal nga dapog atong gigamit no kabantay mo mga kahoy na to ni nga lukay unya mo ni atong dumalig unya mo ni atong kahoy. Mintaha karon kayo di man kayo uwan dali ra makasiga atong kahoy. Panahon og tinguan so sa una magluto mi mulungag ni sige may gudok makautot ka makaigit ka usahay og ganang hinudok sa imuhang pawong na gani. Nya na gyud among kinabuhi sa una. Hindi mo na mo mga gamit, no? Kung isigin mo, bulingon na kanso. Kaya na po yung iring, anong silong, dira? Sarap ito, among iring na. Among iring na mga ito na. Gawas ming! Kini mo na among saad, no? Para, saan para ihaw. Para abis yung puso. Para abis yung puso, para laubamin. Kung may kawatan po, na ay kapak po ni sa kawatan. Simple nga kinabuhi, no? Ngay saging, napoy lisog nangka, niya mauna tayo ng mga gamit o panimalay nga pobre, kabos apan dato sa kasing-kasing. Amo niya kusina sa among balay. Niya sa ikaduhan na naman among balay, no? Kay sa una mas luoy pag yun to kaayo. Pero simple na yun itong kinabuhi din sa baryo. Way mga kapritso, way mga arte-arte, makabulingit na kanunay. Unya, bisan pa man ana, ang kinabuhi, malipayon lang gihapon. Kaya ang kalipay, magod sa kinabuhi, mga igsoon, wa sa mga butang, wa sa imong mga napundar nga mga mahalong gamit, ang tinuod nga dugukan sa atong kalipay sa kinabuhi, maugyod o giunsa nimo pag puyo imong kinabuhi nga kontento ka sa imong pagkabutang. Mo niya ko igsoon ya. Niya ko igsoon ba kanina sinina karos aran ang ginang igsoon. Pero malipay yun gihapon. No? Siya rin ito sa puyo mo nga malipay ko og naay dagang maasawa ni akong igsoon. Kaya na po siya kauban sa iyang kinabuhi. Maminyo po siya mga anak og daghan. Niya kung maminyo ni akong igsoon, akong i-promise nga kining among balay, among yuta, among kabasakan, ihatag na mo sa maasawa niya. Magluto pa tagpa ni hapon, ambot mo sa kay atong maluto ani ugwa, mga unta ani juta kay kuman tayo maluto din pero basi makakita tarog manok nga atong masignet ya sa atong palibot. It's nice to be home again. It's nice to be home. There's no place like home. Mga kita, bisag mga professionals na ta, bisag maayo na ta kinabuhi, managers na mo, supervisors na mo, pare na mo, abogado na mo, pangitag panahon nga makatanda mo sa inyo. Ayaw kalimti ang inyong mga kaagi, ayaw kalimti inyong mga gigikanan. Kay timailhan ka na nga dili na to ikauaw ang atong mga kagahapon. Kay kini puno sa mga handumanan, tulukibon kaayo o puno sa mga memories sa atong pagkabata nga naghulma ka nato unsa kita karon. Mayong pagpanihapon sa tanan bisag wa pa kami hibaw sa imong kanon nimo ang sayong kagabion. God bless.